Came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even Hello! when I fell on, Nasayok faith siya, kept I think. whispering, hold on. Ka-joker, anyway. Tell the Alright. story and So, thank you everyone and all. Maayong gabi. Ka-joker ni Ate Binky, no? Pero, kay, daghan man lagi tag mga show. So, ang akong na-play, dili mao. But anyway, welcome sa Bisaya Talk Show ni Ate Binky. Ano yan na sabta karon aron magkulo ka beldo mga igsoon. Alright. Karon gabi una ikatulo na ni nako no. Yay! Ikatulo ni nako nga talk show nga Bisaya. Kani nga show ako ning i-dedicate sa mga Bisaya to invite sa mga Bisaya nga mga nag nagtrabaho sa gawas nag-abroad kay aron pagdasig sa mga kababayan nga na nangandoy pa, di ba? Kung naa pa mo'y mga pangandoy, okay? Nga mutubo pa pag-usab ang atong kinabuhi. Labi na kung nana sa edad nato para nako no. Ayaw mo og kanang ayaw mo gunahuna nga wala na tay mga mga dili na ta bitaw wala na tay chance. We have always the chance. Naagid tay mga paglaon. Kana kung willing ka nga mutuon. Karon ani ako karon kay gusto man ko mutuon. So mao ni siya akong natun-an. Okay? So dili kinahanglan nga moanhi ta social media kay aron ka kanang musikat ta or magpasikat ta ana kuan ni siya it's about sharing sa mga makaayo sa kadaghanan labi na sa katong nangita pa og mga kalambuan sa ilang kinabuhi kay dinhi sa atong night talk with Ate Binky maghisgot ta sa atong kada bitang ato yung tinuod nga kinabuhi no nya sa hangtod kung daghan na ang mag-uban ka nako so mag-invite ko og mga tao nga mo join nako nga mo share pud sila ang journey kay kini siya ato ning tinuod nga journey so aron kita nga makahatag inspired sa uban dili lang ta maghimo og daghang kay sa mga social media daghang kay mga gihimo sa social media ang atong pagahimuon lahi-lahi ta gihimo no pero kani akong pagahimuon pagdasig sa mga labi na katong nagtrabaho sa abroad labi na katong nagtrabaho og mga pareha nako sa una nga nagtrabaho og duha og tulo ka trabaho no nya niabot ang panahon nga nag-surrender ang akong lawas so mao na siya nga dili nako makatrabaho og ingan ang kataas nga panahon dili pareha tong nga batan-on bata di ba so ako pud i-share ang mga personal growth kay kita biya ako biya na ko sa edad no nana ko sa 60 pero nganong niamang ko social media kay ang karon ang social media manggod karon mao na siya paagi nga kita makakwarta di ba kung gusto ka makakwarta magtuon ta di ba nya ako magtudlo ko mugiya ra ko ninyo unsa nga unsaon and then ang kanindot diri ano kay kanang mo grow ka sa imong personal ba kanang daghang kay kog natun-an dinhi nga community nga akong gi ubanan so busa pagdala diha sa imong tubig sa ta gabi naman kape di ta katulog no pero tubig lang sa ta kay remember ang atong lawas 70% man nga tubig so munang moinom ta og tubig mas daghan og tubig unyang saktong pag-inom sa tubig kana bitang ulahi kay sulod imong tiyan kay aron mo linis gid siya sa imong lawas kay kanang mukaon ta unya mong inom dayon ka og tubig atong tiyan kinahanglan man acid so ipaghiling sa na so
mauto nga kinahanglan ka nga magkuha sa imong tubig kay maugan ta ka magstorya man ta. Aw, ako ra man day no. Pero kung naa nay maminaw bitaw no, iimbitahon ta mo nga mosaka, pwede mo na ako ipa-ban nako diri sa taas, okay? Maghisguta. So atong hisgutan karon kadali lang kay magtan-aw ta sa atong hisgutan karon. Nakoy pangutana ninyo. Naa ba mo'y mga damgo nga inyong gidamgura kay damgura gid siya wala ba ninyo na tawag nito? Wala siya na natupad ba? So pila ka damgo ang imong let's say gusto ka nga magbiyahe pero dili madayon kay kinahanglan ka og mga siyempre magkinahanglan magitagta kung magbiyahe no. So ing-ana gid na siya. So dili siya matupad niya atong kanang labi na kanang tayo mga bata. Si mugawas ta para sa mga bata. So ang pamilya nato dili ang pamilya sa kanang ang pamilya dili gid matupad nga mabuo kay magkinahanglan magud ka og magtrabaho. So mao ning rason nga kaning akong pag-show diri I have reason nga nang manigod diri kay naatay daghan kay pamaagi nga mahibaluan. Okay? So karon kinsa sa inyo diha nga mag-isakripisyo gid ang inyong self para sa inyong pamilya, no? Daghan kaayo. Ako wala ko'y pamilya gyud pero kinahanglan gyud ko motrabaho kay wala man ko'y pamilya, labaw na kay wala man ko'y sandigan, no? So mao na siya nga mo trabaho gyud ta. However, unsa man ako karon nga kuan naman ko kanang naa ko'y mga balatian ba nga kanang dili makatrabaho og kanang hinag-as na nga oras pareha sa una nga sa una magtrabaho kita ko no 2 og 3 ka oras gyud na siya. Duha og 3 ka trabaho dili oras. Karon 3 ka oras na ako trabaho. Baliktad sa una 3 ka job no. 2-3 ka job niabot pag sa punto niabot 4 ka job amot yun sa nako magic 7 days a week pero dili na siya to me experience ko nga dili bitaw siya maayo nga kanang bitaw ma-permanente nimo kay lawas sa imo gyapong paminawon gid ang imong lawas unya kita no kanang gita sa Pilipinas magawas ta kay kanang magawas ta kay para lang kita nga maka-earn more. Oo. So mo na siya nga atong sacrifice dun sa atong mga nag-eskwela ta atong mga kurso abot nato sa laing nasod dili siya labi na diri sa Canada ang atong trabaho ang imong nahuman diha sa Pilipinas pag abot mo diri sa Canada dili na nimo siya magamit diretso kung dili ka mag-upgrade ana kay ang imong bisan unsa nga kurso sa Pilipinas mura siya high school equivalent abot diri so kung na nurse ka mag-upgrade ka para mahimo kang nurse ugali kay mura ra mag PSW pag abot nimo diri or caregiver ra ka ba so ana siya ang kuan diri so kinahanglan natay daghan kaayo nga tungod sa atong mga natay mga panglantaw naa gid tay mahimong sakripisyo tanan niya sa akong pag-anhi diri no kuan gid siya it was a long journey and I'm live and then kinahanglan kita no ang atong sakripisyo kay kanang malayo bitaw ta sa atong mga pamilya no nya dili ka kauli nganong dili man ka kauli tungod kay ang imong it is about money saan man imong pamilya di ba nya mabot dito ang mga tao sa ato mag-expect sila na daghan kag kwarta kay abroad. Guys, dili gid na siya mao ang kamatuoran, no? So, mao nang mga misconception sa atong mga kaubanan, mga katawhan di sa ato nga nagtuo sila nga daghan kag kwarta kay abroad ka. So dili na siya mao ang reality sa kinabuhi. So musa kami diri sa naa sa gawas naning kamot bisag kapoy na sige lang gihapon so mas nindot ang diya sa ato kay kanang lahi ra gid ang ato og sa kanang mo gawas ka bitaw so mao na siya nga kinahanglan gyud ta nga maningkamot so
karon kay dili naman ko makatrabaho og ingon adto pa rin sa una, so nagtuon ko og bag-o. Mao ni siya nga nag-show up ko sa social media to inspire you guys and to guide you and para makatabang kay kung katong interesado bitaw nga motuon, kato pong willing nga magtuon, kato pong kanang magpatudlo kay bisag unsaon bitaw ni bisag unsaon pag daghan pa kag madungog kung dili ka willing pud nga magpatudlo wala gyud mahitabo. Oo. Kay sa kani nga sa sa ingani nga online space kuan man gud daghang kay tawo imong ma-encounter, so you are tudluan bitaw ka how to humble yourself kay lisod pud awayon nimo tanan mga tao. So kung pwede man ka mangaway pero it's not ethical, right? But then yeah, this is what I love most sa kaning nga journey is daghan kay kog natun-an. Mo na siyang akong i-share sa inyo guys. Okay, so mao na tong topic karon. So ana pag ito pangutanan ninyo ngano man ngano man nga ang mga babae kasagara mao bitay kanang mao gyud kasagara man dili man imin nga tanan no kasi ang mga babae gyud may kasagara gyud murag maulahi ba sila serve last kay sila kay tabang diri tabang diri ana bitaw ingana gyud labi na sa ato nga kultura sa mga sa Pilipinas ingana gyud siya. So I'm calling sa mga babae sa mga labi na kanang para na edad na ako no nang before mo mga 40 ka pin 50 niya nag-migrate mo sa laing nasud niya. Of course dili man gid enough ang inyong mga retirement kay dili man mo natawo diha para nako wa ko natawo diri so dili gid siya pareha sa benefit sa katong natawo diri, you know. So mao na sila nga daghan gihapon ang mangita gid og lain paagi nga maka-earn sila. So karon ang pinaka-uso mao na siya ang online. So mao ta diri magyaw-yaw ta diri magtinabangay ta kinsay gusto nga kinsay coachable kinsay willing to learn comment lang below kung katong mga kinsa tong nagdamgo pa nga nagdamgo pa sa mga napay mga pangandoy ba sa kinabuhi i-comment lang sa below and share i-share ang unsa imong mga pangandoy kay basin di ay ug ako di ay makagiya nimo no basin di ay ako makatabang nimo instrumento ra ako instrumento ra man ko kani akong pag-show diri I'm only an instrument but yes guys salamat kaayo maura to comment below kung nakarelate mo comment below kung naamoy mga pangandoy pa sa ginabuhi kay basin makatabang di ay ang akong presensya. Thank you for watching and I will see you again tomorrow pang upat na nga adlaw. Bye for now.